Sikat niya, oy. Wala, patay si Tumulos. Kapoy! Ya, kaya to ninyo. Kita mo to? Oh! A few moments later. Nardong, sige, kanta na mo. Sikat na mo. Sana Ayaw ka pa. Yan na. Naalala mo hinahanap ka ng pag-ibig mo. Kahit wala ka na nangarap at umasa pa rin ako. Muling nakita ka at makasama ka sa harap ng Pasko. Sige, sakto na na. Di na tamo na solo-solo. Nardong. Nag-isi. Di na atua. Atua na. Solo. Lakaw na pang layas mo. Pagdalay, amping mo. Sige, lakaw na mo. Lakaw mo. Ang pamait ninyo, kalbo! Agong mo. A few moments later. Hi. Nalanggo, nakatabang sa mga bata. Taon tama, no? Magtatagang kwarta lain. Pula itong namasko eh. Di mo ko kamubon sila mga sakit. So may na lang, nakatabang ko. Tapos sa ginaan nila akong pitaka, nakatabang. Dito sa mga tao nga, may mga sakit. Wala ikataya sa kinabuhi. Ano lang. Sabar! Murag ka to, maning namasko ganiya. O man yun ang namasko ba? Ala, sila yun. At tuon ko to. A few moments later. Wadjoy, mga pulos ng bata gigamit. Lagi na itong kwarta nga. Naguan pag-ayo. Grabe, mga bata. Ano? Palagutom dito ba? Bapaha kasi mo uyak na sinabiyaga lagi pre. Sa gwapong taon, mili kita gwapa. Kung tayo ko pre, hamag ka na nga na to pre. Ito, taga, badyo ba? Wala to kaya ko adit pre. Hoy, magkuhan mo, pagtagan mo sa inyong tagay. Kay, oh, gamay na lang kayo niya. Doon na Dagan ka ko siya kauban nito pre. Hoy, kumata mo ba? Kumata mo. Ito si Mari. Mar! Tabangay ko pangita pre. Wala ko ako pre oy. Kamondo, let's go to mga oya, mga bate, kimog naong. Kagwapo na ko. Shot! Gibutang. Saan eh? Gwapo ba rin na? Talag siya ra kining tanaw nga resolution pre. Noon, naginusara, ang puna resolution. Pre. Tagdi mo, tayo. Ayaw ko siguro ka pre. Ako man itong namasko dito. Uy, nanapo na yung piling kurtaan. Kubayot ang agi. Unaan eh. Hindi ka magsama ha? Hindi ka madungag sa kontato. Kolo sa man namang gidala ko, buksay kol. Ay lilililil. Ko kasi napakailangan pinaskuhan ra ko. Mo inom ka, dili kay magsigira kag kuan, masaba sa mga dere. Basin na pa kay kuan diha ko. Tagay na, tagay. Tagay oh. Hoy, Sa gihasol ko niyo wag giha. Murag lain nga pagtagan. Saan gusto rin niyo? inom ka tol. Ay, kung na. Tarunga ko ninyo ha. Pinintos kayo yung gihatag niya, maginani ram sa kuha. Ay mo pagdungo-dungo ba? Kabalo ba sa ko sa isang reason? Lami kay Ay inom. nabot na no. Pag naiaway mo dagan ko. Ayun ka no. Ikay magsig kuan ng tao. Ay kung yung big na ba? Tao na to bigay sa ano? Mo. Suko ang pagkagay. Ayaw ra ko diri kol. Ay lagi sige Pagkagay. Nalo. Nalooy pa ko ninyo. Sama daw kong kaloy. Panghatag lang og dali-dali. Nalooy ko kay abi na kog tinuod tong sakit inyo. Karong mo ko gubog di mo. Ikaw.
to ko pag talo muhatag di kay magsig kulbol niya ang gusto ninyo dito ta sa gawas ko dito ta Ay, kung yung makita. kumanta sa gawas ko kumanta sa gawas kumanta sa gawas Bakit na? alin mo kita untuk makakita alin mo Dere Ako Kabang mo Mo, kapay Tukol ka ba dyan? Wag! Palmoy! Mas mag, baliyaw ko ng palas ng tubangan Palmoy! Play! Tao na paliyaw! Yan! Isog ka! Isog! Ako! Wow! Wow! Abikan ya. Lah, patay si Tumulos. Kapoy! Yan, kaya ito ninyo. Kita mo ito? Oh! So, alay, tapok na tayo. So, what's up mga kamo, guys? Go. Sige, sige. Pre, wapaha kasi mo kuya sila biyaga lagi, pre. Ano naman sila? Basta wapong tao. Magdungo ko. Oy, Sir Adik. Hindi ka magsama ha? Idungang taga sa kong tato, dali. Ano? Okay, go. Ano na mo? Balik. Go. Op, balik, Roy, balik. Ayan, humana to. Sige, balik. Kanto, yaga. 1, 2, 3, go. Yaga, gitu ako akol. Ilabot, kilom dia. Muli na ko. Go. Kaya ninyo to? Oh! Op. Go. Uy, nanapo na yung piling kurtaan. Go. Gabayot ang agin. Naan eh. Go. Gusto ka madungag ang tato na ko ha? Kol, unsa man namang gidala kol? Bogsay, kol? Oh, pareha ng reaksyon ni Christy. So, what's up mga kabaners? Salamat tayo kanyang giman ng video. Og magpa-shoutout na ko sa ang mga friends dara sa akon dumalian si Abi Magang og si Saysay Kaloray og si Hassel Lumiles Mora. Salamat dahil sa paglantaw sa mga video. Hope na ko nga kadayon ang inyong suporta sa mga. O katong wala pa subscribe naman maluwag. Og salamat kayo sa nag-share sa among video. So ito lang guys, salamat sa inyong pagsuporta sa mga Lison Valley Finance. Huwag kayo kalimot. Para lang. Kita na to po. Ayong
Pasko. Ayaw magsabi ka. Pasko na yung tanap. Yeah, salamat kayo guys sa mga nag-support sa mong channel. Goodbye.